channel. For today's video, maghimo ta og lamian na snack para karon sa hapon. Especially kay Uwan, mao ni ang atong banana obe crunch. So perfect gyud ni siya pang snack og perfect sad ni pang negosyo. So tudloan ta mo kung saon pag-prepare ani. So let's step. Of course, panitan nato ang saging. So 14 ni siya kabuok guys na saging. Mas nindot pod ni og mas hinog pagyud siya. Maura man ni ang available sa palitanan. So mao ang akong gipalit. Sa mga wala pa maka-subscribe sa ako channel or sa mga bago pa tanaw, please subscribe na mo guys para ma-update mo sa akong mga video. Panitan na nato ang saging na saba. Sunod na step, ato nasad ni siyang hiwaon kaduha. Pwede ra sad katulo guys, pero murag nipis na siya. Mas lindot kung tungaon ra kibali. Natunga na nato ang saging. So bali 28 na ni sila kabuo guys. So next step, ato na silang hugugon. Hugugon nato guys. Makaingon muna. Hala, pwede ba ya? Pwede di ay na? Yes, pwede kaayo. Perfect sa jud pang negosyo. Dili ra kong banana cue. Try ninyo ni guys. Sayon ra ni kaayo unya lamig pag yun. Tapos naman nato guys, diin ani maghimo na ta sa iyang butter. So ang ato karon is i-mix na to sa all-purpose flour or third plus. By the way, ang ako ang gigamit karon is third plus guys. So, pwede ra jud siya kaayo kay kung walay available na all-purpose flour. So, ato na i-add ang 1/4 cup na white sugar. Dayon ang 1/2 teaspoon na baking powder. So, i-mix na to siya guys. Mix. So, after ma-mix ang iyahang asukar o baking powder, i-add na nato ang ube flavored sweetened condensed liver. So this time, gamit na tao ganing whisk. Pwede na sa mo gamit guys o katong electric na mixer para madali. So ang available lang to is ang whisker. By the way, taro mo na, di rin mag-struggle ka pag kuan ani pag mix, pero okay ra na. Bisan pong kuan.
Imo gyud na siya i-mix asa ang katong ube milk sa katong flour. So karon i-add nato ang 3/4 na water. Pero dili pa nato siya ihurot. Ato lang tansyahon kay basig laksaw ra pud siya. So continue na ta pag mix. I-mix na to pagtarong guys para makuha na to ang iyahang consistency. So din i-add na nato ang tanan tubig. Ang ato ang butter guys. So dili siya kaayo sticky. Kuan ra gid kaayo ang iyahang consistency. I-mix gid pag tarong para dili mag bugol-bugol. Wala na bugol-bugol sa ato ang flour gagamihin. Okay. Sa ato ang butter, ato nang ihumol ang atong mga saging. Humol na nato guys. Ato ni siyang ikuan. Tabunan ang saging. After matabunan, ato ning ibutang sa ato ang breadcrumbs. Mao na ni siya guys. Okay. So, balik ra ang process. Hangtod sa mahuman pag-coat. Na ni siya guys. I-coat sa butter and then sa breadcrumb. So, while nag-himo ni ani, nagpainit na ta og oil. So, 1 ka kilo ang among gibutang ani guys. Ato ang testingan kung init na ba. So, init na siya guys. So, ilunod na nato. Makaingon muna kahas ang oil, pero pwede naman gudi magamit pa, labi na kung magnegosyo mo, magamit ra gihapon ni kaning mantika. Ako ang first batch. So mauna ni siya guys. Next batch.
Grabe ang iyahang aroma, guys. Sa saging pa lang is, kung walay aning gatas, humot naman o. Pero mas humot pagid siya tungod sa iyahang ube condensed milk. Pero ting humot lang. Of course, kay mag-snack man ta. So, nanataw ang banana ube crunch. So, maghimo na sa takaron og watermelon shake. Nato ni guys og mga liso kay Karas Motra. Pure watermelon shake. Pure ni siya, guys. Kaya na shake man po, pero ato man dyan. Pure na watermelon. Guys, tapos na ta sa ato ang banana ube crunch. So, maon ni siya ang kalabasan. Perfect kaayo. So, karon tilawan na nato kung unsay lami niya. Pero sure ko nga lami pidi siya. Okay? Ilabi. So, maon ni siya crunch kay crunchy siya, guys. Crunchy good siya. Pero optional, guys. Pwede rin sa ninyo butangan og toppings kato ang condensed. Optional na ni siya. Do lami na siya. Pero maka-add sad ni og kalami pa. Okay? Try. Lami good siya, guys. Then perfect sa ato ang watermelon shake. Lawan. Lami. So thank you for watching. I hope na naamoy na tunan sa ako ang recipe karon. Perfect pang snacks o perfect pang negosyo. So thank you, guys. Thank you for watching.